Gihimo ang distribution kaganihang buntag Setyembre 29, 2022. Nagipangunahan ni Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat. 15,000 pesos ang nadawat sa pamilyang naugdaw gyud ang balay. 10,000 pesos alang sa partially damaged ug tag 5,000 pesos alang sa mga sharers o renters. 22 ka mga pamilya ang biktima sa sunog nitong Setyembre 17, 2022 sa Barangay Signs sa Mati City. Ang pondo nagikan sa Emergency Shelter Assistance sa Mati City Social Welfare and Development Office diin nakadawatan sila og una og tag 3,000 pesos. Gidasig ni Mayor Rabat ang mga biktima sa sunog nga padayong magmaligon ug dili mawadan og paglaom kay dili sila pasagdan sa gobyerno. Kayong mawala ng paglaom. Never. Babangon at babangon pa rin kayo. Ang importante ay buhay kamo. At nandyan ang gobyerno nyo na nakikinig. Ang inyong local, which barangay signs, and of course the city government na handang mutabang sa inyo. So for now, ito lang mahatag sa inyo, a little something, no cash, para makamove on tang tanan. Midunol na sa og pasiunang hinabang ang LGU Mati sama sa food box, kitchen, hygiene ug sleeping kits. Nag-abot-abot sab ang hinabang kay bisan ang provincial government mihatag sab og assistance ug bisan ang mga pribadong sektor sama sa Newsline Philippines. Girekomenda na sab sa LGU Mati ang mga biktima sa sunog ngadto sa National Housing Authority kon NHA alang sa Emergency Shelter Assistance Program nga pwede silang mahatagan og financial assistance aron makatukod balik sa ilang mga balay.